May hapon sugbog Kabisayan, mga sakop sa BOPK nga kaalyado sa Liberal Party. Dili mo suporta ni Marojas ug mitapon ngadto kang Duterte. Sila ang responsable sa pagpagawa sa mga posters nga nangampanya alang kay Duterte ug Osmeña. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Pag-organize ning Let's Do It atong last February, dibaw ko tungod sa mga business sector, may nag-organize ning Let's Do It. Gikumpirmar kagahapon sa grupo sa pipila ka kapitan ubos sa Bando Osmeña Pundok Kauswagan ug mga negosyante sa Sugbo nga ilang suportahan ang kandidatura ni Presidential Candidate Rodrigo Duterte sa adlaw sa piniliay karong Lunes. Si Kapitan Jessilo Kadungog sa Barangay Tihero niingon nga siya mismo ni salmot sa Let's Do It dihang nakahibaw siya nga dunay grupo sa mga negosyante ang nag-organisar niini adtong buwan sa Nobyembre. Si Kapitan Kadungog usasab ka empleyado sa Upaskor dinhi sa Sugbo. Niadtong buwan sa Nobyembre, personal mibisita si Duterte sa ilang kumpanya ug didto siya nakumbinsi nga paluyuhan ang kandidatura sa mayor. Dihang nipasabot kanilang mamumuo nga ang usa ka trabahante mahimo sabdiay makapanag-iya og kumpanya. Si Kadungog ni dugang nga nadasig siya nga suportahan si Duterte sanglit susama ang estilo sa dinad-an niini. Susama og haom sa ilang kandidato pagka-mayor nga si Tomas Osmeña. Si Osmeña nagpaluyo sa Liberal Party apan giklaro ni Kadungog mismo si Osmeña nakahibaw na sa iyang baruganan nga mo-join sa Let's Do It. Nakahibaw na si Mayor Tam nga doon ay i-organize nga Let's Do It. Kunya gani nga kaduha ko ni ato sa Guadalupe, nag-t-shirt ko Let's Do It. Nitanaw lang si Mayor Tam pero wa siya i-comment nga ko nga mo anane. Ang magpapatigayon og konsihal sa Barangay Tihero Buyik Galang mo'y unang nag-organize sa Let's Do It alang ni Duterte. Sa unang simana sa buwan sa Marso, iyang gisugyot sa kaila-usab niyang mga negosyante nga Duterte ug Osmeña ang ilang suportahan. Wala na mo ni ingon yan nangayo mi og blessing ni Mayor Tam. Amo gining kabubuton nag-form mi kay sa amo sang kogolimong bulsa nagpabuhat mi tarpaulin og stickers. Amo niya karon ang naakaron din ha ni dako ning Let's Do It nato. Ang uban sad nga mga negosyante moanha din ha mohatag og mga kanang mga tarpaulin stickers para butang i-drop nila din ha sa atong headquarter. Ang uban sad nga mga supporter moadto didto moagi mohapit mangayo og kanang mga stickers. Actually sir, ang kining sa among grupo karon gitukod din namo nga Let's Do It is not a partisan jud nga ni kuan. Ang amo lang jud the system of Tami Osmeña, Mayor Tam Osmeña ug kuan sa iyang pagpadagan sa gobyerno. May nakita namo. That's why we convince jud sa among mga kauban. Moto ni join sila sa amo ni kuyog sila sa amo pero as we have said, amo ning individual nga decision as a volunteer uban sa amo ang mga volunteers mo inana. Sa mga previous pa mga ato na sa administration nato, daghang kay mga gugods mga gobyerno sa among kompanya nga interesado ba kwaon. Pero sa tinod-anan gyud, prangka-prangka lang gyud nga without Mayor Tami Osmeña, ang among kompanya dugay ra nailo nakuha sa mga ubang mga politiko, mga interesado sa among negosyo. Lakip sa niapil sa Let's Do It ang kapitan sa Capitol Site Manuel Guanzon uban ang pipila ka mga konsihal sa nagkalain-laing barangay dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ray Pasaporte. News 5. Mayor sa lungsod sa Medellin nalambigit sa sinukbagay sa kanhi Chief Security Officer sa Kapitolyo gawas sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Bugo kaganiya. Si Jinky Rosit sa detalye. Rek, imo ko gisumbag, Rek. Gisumbag ko nimo. Ngano mo nang bag magbitsuwa man tiga dapati? Ngano mo dai, katungod na nako. Ingon ini ang sitwasyon kaganiha sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Bugo dihang nag-abot si Medellin Mayor Ricky Ramirez ug kanhi Chief Security sa Provincial Capital nga si Loy Madrigal. Makita sa video nga gisukmata ni Loy si Ramirez nganong kalit siya nga giatake bisan ug wa siya daotang gibuhat kaniya gawas sa pagkuha sa iyang cellphone. Asoy ni Madrigal, nag-check-in siya sa hotel kuyog ang ubang local leaders sa Liberal Party.
Wa siya masayod nga didto sabdi ay naka-check-in ang mayor nga matud pa ni Madrigal may kuyog nga laing babay. Parang siya sa daplin, ako siyang isultihan, and correct, nga naman nga ino mga kumisok Madrig, kung mga nanguna man, kawa mo tigalap, kung mga nagtigadapati, nga naman dito man kay ka. Kung sa may ako saan niyo ba? Kung sa may ako saan niyo, ngayon mo ang koging mo na ninon. Kung tayo siya na, wow, isa nga, ako gisukmag ang imo ang phone, nananay ko, imong gisukmag akong naorik, ako ang papangit. Giingong kalit siyang giduol sa mayor o gisumbag hinungdan nga nagnilayugay sila. Wa pa makontento, gipusilsab ni Ramirez ang sakyanan ni Madrigal. Swerte kay wa siya maigo sa bala. Yeah, paatras na ako, pagkakita na ko, kasi man siya sa ako ang left side, sa kanyang side, sa driver side, bitaw na pero nagtiwan naman siya siyang armas nga rin sa kuha. So pagkakita na ko, ako dayong ako dayong tama ka ng sundador sa kong sakyanan, akong kanang ba? Gitaway ko dito sa kuha. Ginabala ka naman ko sa mong safety. Sure enough, siya mabutuwi siya niya itong ipusil. May ko ang puntahan sa akong sakyanan, may gani, kaya wala makalusot, kaya nag-moving naman akong sakyanan. Apan ang mayor, aduna say iyang kaugalingon nga bersyon. Sa iyang Facebook post, siya na mahayag nga giunhan siya og atake ni Madrigal. Gani, gipost niya ang iyang litrato nga may bunog sa naong agi sa sumbag. Human magpablatter si Madrigal sa pulis, daling miabot sa area ang sakop sa SWAT, apan wa na siya maabdi didto. Gikatingalan ni Ramirez nganong siya ang dakpon, gihulagway niyang hitabo nga political harassment gikan sa Partidong Liberal. Si Mayor Ramirez, kandidato sa One Cebu. Apan si Madrigal, anda mo presentar og mga testigo sa hitabo nga komosyon sud sa hotel. Nagplano siya sa pagpasaka og kasong attempted murder batok sa mayor, gawas sa pag-awhag sa pulis nga dakpon na ang mayor sa mas dali nga panahon. Si Madrigal ug Ramirez adunay personal nga panagbangi kaniadto, human gipost ni Ramirez sa social media ang picture ni Loy Madrigal nga adunay kuyog nga usa ka babay. Si Madrigal ug ang babay nga kanhi kauban sa opisina sa Bantay Dagat sa Kapitolyo ug gipugos pagpa-resign tungod sa gipost ni Mayor Ramirez. Alang sa aksyon Bisaya bilang Pilipino, Jinky Rosit, News 5. Sa tinguha nga makaangkon ang kadaugan karong eleksyon, nasagmuyo si Mayor Michael Rama tungod sa wala pagsuporta sa Iglesia ni Cristo. Kinigiaksyon na ni Leslie Caminada Vistil. Mipadayag siyang kasagmuyo si Mayor Michael Rama human wala mo suporta kaniya ang mga sakop sa Iglesia ni Cristo. Matud pa ni Rama, way hangyo sa INC nga iyang gibalibaran. Gani siya ang nagpugong nga maapektuhan ang ilang simbahan sa road widening sa dalan kidid niini. Being helping the institution. They came to me and asked whether I can be of assistance, that the building will not be destroyed, and there was merit for me to stand for them. So I made representation. That alone, I am very happy having helped the Iglesia ni Cristo, that their structure has not been destroyed. And that is for me, I have become fulfilled as a public servant, giving no distinction of any religion. Hinunggi kalipay ra usab ni Rama nga adunay mga pipila ka mga sakop sa Team Rama ang suportahan sa INC. Last time I ran in 2013, but this time it's quite better because many of my candidates have been endorsed, and I wish the best with those who are not being endorsed, including me, but I'm not taking it against them. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Leslie Caminada Vistil, News 5. Gipahigayon sa COMELEC ang testing o pagselyo sa mga vote counting machines karong adlaw. Walay problema nga nakita dinhi sa Kabisayan, apan adunay mga reklamo sa ubang lugar nga adunay mga vote counting machines nga mihatag og laing resulta kaysa nabutaran sa balota. Kini gi-aksyon ni Ryan Sorote. Kadlawon pa lang, nag-apong sa mga polling areas ang libuan ka mga magtutudlo nga mo-serve pagka Board of Election Inspectors karong eleksyon. Sa dakbayan sa Sugbo, personal nga gi-supervise sa Commission on Election Regional Office sa final testing sealing sa mga vote counting machine sa Barangay Guadalupe Elementary School.
Simultaneous ang testing tibok nasod nga nagsugod alas 8 sa buntag hangtod nga mahuman ang tanang mga VCMs. Tagsa-tagsa nga gihiling o gi-inventory ang mga election materials, dayon ang pagmuntar o pag-on sa VCM. Secured ang matag VCM nga ma-activate lang gamit sa passcode sa BI. Gikonektar ang VCM sa mga modem nga konektado sa mga canvassing servers. Wa usab mapawong ang VCM bisan gitangtang ang adapter kay dunay baterya nga makalahutay og 12 ka oras. Giprint usab sa VCM ang initiation report nga nagpakita na zero pa ang mga nakas nga votes. Napulo ka mga sample ballots ang gitagana alang sa testing ug sealing sa matag VCM. Usa ang mga nag-test vote ang direktor sa COMELEC nga si Attorney Nick Menros uban sa mga sakop sa media ug mga watchers. Ang test ballot ni Menros ang giluwa sa VCM. Gituyo kini aron masiguro nga tarong ang VCM o nga di mahimong isud sa ubang VCM ang mga balota sa ubang presinto. I think for testing, they have prepared one not original ballot. But at least na-check lang. If the ballot will be rejected for reasons not attributable to the voter, the BI will give him another chance. Human sa test vote, giprint dayon ang 21 ka mga election returns nga ipang-apod sa mga partido o mga poll watchdogs. Midaog sa botasyon sa VCM pagka-presidente si Davao City Mayor Rudy Duterte nga dunaray ligas nga one vote ni Rojas. Sa pagkamayor, nabiyaan ni Mayor Michael Rama si Tomas Osmeña. I would say for that precinct, successful yung final testing and sealing natin. Wara sa panumbalingan ni Menros ang taho nga dunay mga test vote sa Panglao, Bohol alang ni Duterte ang nakount ni Rojas. Sa Facebook post ni Davao City 1st District Congressman Carl Nograles, mipasangil kini nga nahitabo ang susamang modus sa lungsod sa Tamparan, Lanao del Sur. Matud sa Facebook post sa congressman, ang balota nga blanco mihatag og vote ni Rojas ug ang balota nga gibutaran si Duterte ang boto miadto gihapon kang Rojas. Matud sa mga watchers ug mga BEI, wara sila naobserbaran nga kadudahan sa testing o sealing sa mga VCM sa dakbayan sa Sugbo. Lahat ng na-print niya ay tama doon sa ibinuto. Ha? Yun ang point natin dito. Kung inyo makita sa akong luyo, mao kini ang namugna nga kagubot sa final testing sealing sa atong mga VCM. Apan nagpakita usab kini sa dedikasyon sa mga magtutudlo ug sa matagsa-tagsa ka mga watchers sa mga politikanong grupo aron sa pagtino o pagsiguro nga magmalinawon og patas ang umaabot nga eleksyon karong Lunes. Apan labaw sa tanan, giawag sa COMELEC ang tanan sa pagbotar karong eleksyon. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ryan Sorote, News 5. Kutob na lang ugma ang pagpangampanya alang sa mga lokal ug national candidates. Matod sa COMELEC, gidili na ang pagpangampanya karong Domingo. Lakip sa mga gidili maong paghatag og mga sample ballots, pagpatukar sa mga political jingle, pagsulob og mga campaign t-shirts ug ballers, sulod sa mga voting centers. Ang Board of Election Inspectors adunay gahum sa pagpagawas sa mga magsulob og campaign t-shirts ug ballers sa mga voting precincts. Mahimo usab ipadakop sa mga pulis ug sundalo ang mga musupak niini. We are prohibiting campaigning on election day. Magsuot ka ng cap na may pangalan ng kandidato, the step campaigning. Yung mga bowlers nyo, kunin nyo na before election day. Kasi illegal na ang campaigning. Mga hulagway sa most wanted sa Central Visayas gipakatap sa kapulisan. Matud sa mga pulis na sa napulo nga most wanted, 7 lang ang ilang gipangita. Kini-action na ni Cheryl Abarico. Police Regional Office Region 7 nagpahigayon og pagpanghatag og mga foldable fans nga adunay mga hulagway sa napulo ka mga most wanted sa Central Visayas. Ila kini giapod-apod sa mga pasahero sa nakadaiyang terminal sa Sugbo. Matud sa kapulisan, sa napulo nga most wanted, 7 na lang ang ilang gipangita. Patay na ang usa, samtang nadakpan na sab ang duha. Gipanghatag ang mga bookmarks nga adunay mga numero sa nagkadaiyang branch sa kapulisan. Si Police Chief Superintendent Sheldon Hakaban nangunay og butang sa mga stickers nga adunay mga hotline numbers sa kapulisan. Kining mga stickers giplastar sulod sa mga bus sa South Bus Terminal o gituyo aron dali na makita sa mga pasahero. As part ng lambat sibat operations natin, binibigyan lang natin ng information din yung tao how to reach the police.
Doon sa pamaypay na naibigay natin, nakalagay yung mga pictures ng wanted persons na mga hinahanap natin. Most likely, itong mga tao na to pwede mag-travel along with these passengers. So baka mabukaan nila, we can immediately respond to any calls. Nandun din yung mga telephone numbers and cellular numbers na nakalagay sa pamaypay as well as doon sa mga stickers. Usa sa gihatagan sa foldable fan nga si Oria Matula, kinsa nakauyon siya sa programa sa mga pulis. Oo, makataba ko kay makabantay sa mga kuan makaini sila mga utang pa balaod makaini sila. Makita lato ay lang mga naong. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Charil Abarico, News 5. Usa ka balay na ugdaw sa sunog pasado alauna karong hapon. Naugdaw ang balay ni Mirna Kelyosa sa Sitio Mohon 2, Barangay Tisa, Dakbayan sa Subo pasado alauna karong hapon. Matud ni Fire Officer 2 Alberto Hadon, posibleng nagsugod ang sunog tungod sa ilang pagluto og sauce sa siomai. Usa sa among gikuha ani sa among initial nga findings kay nakita man namo dito ang pagkupagayo nga linuto nga so sa kuan siomai might be kani atong kuhaan og kuan pagtagad. Mga mayor gipahinumduman nga dili nila pwedeng kontrolahon ang mga pulis ug militar karong eleksyon. Bugtong election officers lang ang makamando kanila. Matud sa COMELEC, si Jinky Rosit sa detalye. Nunot sa nanggawas nga taho nga kontrolado sa Liberal Party ang mga pulis sa tuburan karong eleksyon, ang Commission on Elections subling mipahinumdum nga way katungod ang mga local chief executives nga mumando kanila. Giklaro ni Attorney Eliseo Labarria sa Comelec Province nga bisan og dunay political violence sa maong lungsod, dili mahimong makapagawas og bisan unsang order ang mayor ngadto sa PNP ug militar. Bugtong election officers lang sa matag lungsod ug syudad ang makamando kanila sa kung unsa ang angayan nila nga buhaton taliwa sa mga reported nga kasamok. Dunay mga order man galing nagikan sa mga local chief executives, illegal na nga order. Dapat ang order gikan ra na sa election officer. Base sa COMELEC Rules and Guidelines, ang trabaho sa pulis maulang ang pagpatunhay sa kalinaw sa lugar diin sila gidestino. Kinahanglan sab nga way bisan unsang grupo ang pwedeng magrally sa lugar atol sa adlaw sa eleksyon. Nanganti ang COMELEC nga magatubang og reklamo ang sibisan kinsang sakop sa PNP ug AFP nga ireklamong nakasupak sa maong lagda. Dili na pwede. Ang iyo ra pwede makabuhatan na. Sigayong mangayo sabog security escorts ang matag kandidato sa tuburan alang sa tagsa-tagsa nila kasiguridad karong eleksyon, ang COMELEC miingon kinahanglan pa kining i-assess sa ilang buhatan sa PNP ug AFP. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Jinky Rosit, News 5. Mga election officers sa Sugbo mipadayag sa ilang kahadlok nunot sa nahitabong mga election-related violence sa Sugbo. Kinigiaksyonan ni Ryan Sorote. Sa nahitabong election-related violence sa tuburan ug dakbayan sa Sugbo, nangahadlok na ang mga election officers sa COMELEC dinhi sa Sugbo. Nakadawat si COMELEC 7 Regional Director Attorney Jose Nick Mendros ug mga tawag gikan sa iyang sakop nga gipahibaw sa ilang kabalaka. Apan matud ni Menros, natural lang kini nga bation sa mga election officers. Apad matud niya, kinahanglan gihapon magmatngon ang COMELEC ug mga Board of Election Inspectors. Gipasalig ni Menros nga barugan sa COMELEC ug Board of Election Inspectors ang ilang responsibilidad. But they have received that nga naayos lang mga kahadlok gamay. Yes, di EO kagabi tumawag sa akin. Na meron naman, pero we're used to it. Wa pa sab makadawat si Mendros ug taho nga dunay mga sakop sa COMELEC nga gipangharas. Nanawagan si Mendros sa mga politiko nga likayan ang kagubot karong eleksyon. Inay magsamok-samok hangyo sa COMELEC sa mga politiko nga awhagon ang mga botante nga mobotar karong Lunes. Misalig ang COMELEC nga mapatuman sab sa kapulisan ug kasundaluan ang ilang tahas sa pagpanalipod sa mga kawani sa COMELEC ug sa mga Board of Election Inspectors. So kung magiging mainit ang lugar, there will be tendencies that voters will be afraid to go out and vote. Sinong malulugi dyan? Di mga kandidato. So, sabi ko nga, ang pinakamalaking beneficiary natin.
Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Ryan Sorote, News 5. Gipangita karon sa kapulisan si Mayor Ricky Ramirez human sa nahitabo nga kagubot sa usa ka hotel didto sa Bogo City. Matod ni Senior Superintendent Clifford Gayranod sa Cebu Provincial Police Office, si Medellin Mayor Ricky Ramirez suspect sa pagpamusil kang Loy Madrigal kaganihang kadlawon. Si Ramirez wa na igkita human sa hitabo og may post sa iyang Facebook account nga mitago alang sa iyang seguridad. Si Mayor Ramirez sakop sa One Cebu Party ni Winston Garcia. Because there were witnesses and we are trying to get the CCTV as alleged kasi wala pa naman 24 hours, pwede pa namin siyang habulin kasi namaril nga eh. So there are no exemptions here. Suspect sa ambush sa Barangay Mag-Antoy sa lungsod sa Tuburan nakuhaan og CCTV footage nga naara kini sa headquarters ni Daphne Lagon. Atol sa pagpamusil, ani ang report ni Jinky Rosit. Karon lang hapon nadawat sa News 5 kining video footage nga kuha sa closed-circuit television camera sa headquarters ni One Cebu Mayoralty candidate Daphne Lagun sa lungsod sa Tuburan nga nagpakita nga tuas silang lugar ang suspect sa ambush sa miaging duha ka adlaw sa Barangay Mag-Antoy. Kining naka-stripe og black and white, personal nga giilas sa mga tawo nga tua didto nga si kanhi Kapitan Ludovico Oroquero sa Barangay Monte Alegre. Makita sa video nga 1:41 anaa sa gawas sa balay ni Lagun si Oroquero taliwa sa taho nga pagpamusil nga naitabo 1:30 sa hapon. Ang Barangay Mag-Antoy usa ka bukirang barangay sa Tuburan nga dunay gilayon nga di mo menos 17 kilometros gikan sa highway. Si Daphne Lagun siyang bahin na lipay nga nakakita na sila og ebidensya magpamatuod nga dili ang iyang supporter maoy nagpaluyo sa kamatayon ni Ray Kang Maong. Pagkakaroon gipaybaw ni Lagun nga busy na sila sa nagkaduol nga piniliay. Apan na dismaya siya tungod kay kanunay babagan sa mga taga-munisipyo ang sakyanan sa iyang mga supporters nga dunay karga nga mga campaign materials nila. Suway nga gikuan siyang habig si Tuburan Mayor Aljun Diamante apan di kini makontak sa iyang telepono. Alang sa Aksyon Bisaya bilang Pilipino, Jinky Rosit, News 5. Hola mga kabatid, happy day! Trending karon og unit pa sa kape nga gidebatihan sa mga nagkadaiyang social media sites ang usa ka political TV advertisement batok sa usa ka presidential ball. Usa sa mga hot topics nga gidiskusyonan karon ang paggamit sa mga bata aron maapektuhan ang popularidad sa usa ka kandidato. Ganito ba ang gusto nyo? Kayo ang patayin ko. Patayin ko kayo lahat. Trending karon sa social media kining 30-seconder nga anti-Duterte advertisement. Sugod kining mipagawas sa TV sa managlahing istasyon kagahapon ug usa na kini karon sa dakong debate sa social media kung kinahanglan bang mogamit og mga bata sa maong TV ad. Dinhi gisaysay sa mga bata ang matud pa mga sayop nga mga binuhatan ni Duterte nga dili ang ngayang sundon sa mga kabatan-unan usa na niini ang iyang pagpamalikas. Nakasuwat sabdaw sa maong video nga gibayaran kini sa kampo ni Senador Antonio Trillanes. Sa mga nanggawas karon nga mga nagkadaiyang reaksyon nunot ni ining maong kontrobersiya, giingong migasto pa ang mga taong nagpaluyo ni ining maong TV ad og 20 milyones ka pesos aron lamang mapagawas kini sa national television. Sama sa gilauman, miani kini og mga batikos bisan sa dili mga supporters ni Duterte. Gani karong bag-o lang aduna sa laing bersyon sa anti-Duterte ad nga nanggawas. Umuwi ka na. Umuwi ka na. Hoy, ang NPA! Papatayin ko kayo lahat! Patayin kayo lahat sa akin! Kayo ang patayin ko! Hugot nga gidebatihan karon sa mga nagkadaiyang social media kung makatarunganon ba ang paggamit sa mga bata aron lang madani ang kadaghanan sa di pagboto sa usa ka kandidato. Kayo ang papatayin ko! Ug mo kadtong naglangkob sa Light News karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, ubalik ko ninyo matag alas 8 sa buntag. Weekdays sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laucatsera, ang word of the day nagkanayon. Election na, my friends, ka pa ba? Agay! My friends pa JP, no? Kanya,
tulog adlaw na lang Attorney Georgia. Yes. Kung gipakita ganina, mo ni siya yung mga butang nga dapat na gyud nato nga di kaya no. Dili na gyud unta ni angay may karon kani mga black propaganda. Ang katawhan sinati na no ug intelihente na para pag sabot. But what is black propaganda, Glenn? Kanang mga paglabay og hugaw ug bisag unsa pa. So you think the video was a black propaganda? Para kanako, kung kinsa may nagbuhat niya na, ayaw ninyo butari. Ako ang ikuan, no? Black propaganda is when you embarrass or you vilify a person's honor or iyahang reputation. I think it's unethical, but I don't consider it black propaganda because it was uttered from his mouth. But it is unethical, that I have to say. Gikumpile siya, ipon-ipon, unya, gipagawa sa TV, gibayran. No? Para ipagawa sa TV. Dili man ang kampo ni... But we also have to understand, all the parties are doing black propaganda, but this is election season. That's why, right from the start, we should have been responsible. It should have been regulated from the start. Pero if there's anything, Attorney Georgia, 3 days to go, ang winner, no? Ninig yung pinili ang katawhan. You know what, Glenn? That's why I'm saying, my loyalty is not to the presidential candidates. My loyalty is to my country. Exactly. So, whatever happens, we owe it to our country to respect the majority's decision, whatever the outcome is. But the thing now that we have to do is to go out and vote. Vote according to your conscience. Vote to who you think should be the best president for you. But after the elections, we should all practice what we owe to our country. You know, after respetuhon nato tanan. Yes. Yes, exactly. Inigkahuman, diretso na ta move forward and let us work together. Sa karong Lunes aduna tay TV5 election coverage, Attorney Georgia. Yes. Ug kita mo report kita live. Ug national ang atong coverage nining atong election coverage. So stay in tune also. It will be a live, a whole day coverage for the elections. Vote honestly, vote wisely, and let's have a clean and honest elections. Mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!